Ang Diyos atong tigpanalipod. Salmo 91 verse 1 to 7. Ang mudangup sa labing halangdon, ang magpabilin ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. Ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kanya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon. Manalipot ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga molaglag panahon sa adlaw.